Hi guys, good morning. So, humanam ako sa kong trabaho din guys. Muadto na ako sa ilan ni Mother kay o pa si Mother naka-upload ako sa tong i-edit yang video. Kay tong iringa ka mag ako sa tong editor yang video guys dayon i-upload. Dayon i-upload bitaw guys no. Muadto na ta guys, mabaklay ra ta kay wala man tayo wells. Watay wells. Bitaw joke. Baklay-baklay lang ta guys. Kuan ko una kuan ka ng hipos kay kapi kay ito ning paglakaw na to ato biyaan ng kuan kay nagtaranta na ta kay ato sa estudyante. So karon relax atong paminaw kay nakahuman na tagpanghipos dito ana din tag-adto sa sentro kaya di man mahimo nga di ko to editon yang video kay pareha ba mi nagkamang-kamang ang among kuan views nang kadadlaw ta mag-upload mahimo kaduha pero di mahimo kaduha. Kuan siya guys kanang ang timpo ba murag kuan ng alubong. Dili mo wala nagpakita ang init pero nainit pero dili gid siya nga kuan. Mura siya kaulan nun sa ba. Sa tunti na. Ay langgam. Namay ang kita na langgam dengar ako. Nay ni kuan karon, nay ni susi sa palkatan. Ako tantan ako na balik na daw sila. Bahala sila. Nagdugay-dugay sila. Yung bagi din na si Mother niya. Anong dugay kay ka? No, pa ko naka-upload. Punta na ako nadala yung cellphone kahapon kay gamay pa man ang video. Na may man tong taas-taas ang video guys kaya ron dako-dako sa duyamot ang musaka. Bahalag kuan nang taas-taas ipataas-taas na ko to yung video. Kaya kung upload ka gamay rapod kayo musaka manang ako datong unang buwan ay buwan sa April akong upload kay tag 15 minutes 12 minutes pag-abot sa kuan sweldo wala nakasweldo sa Mayo pero okay ra laban Japan wala ko'y sweldo sa buwan sa Mayo guys no? Okay malagi ito akong upload nga kuan akong upload nga tag 10 minutes 15 minutes 12 minutes ako gid giswayan pag upload ingana kadag ka tag-asa sa minutes ay nana katag-as kung makaya bagi kamang-kamang lagi guys di pag sting sweldo logapak kayo man ta nakasweldo gamay ra man kay atong kuan wa man niabot sa kota manang si mama ganyan ako siya nga taasay mong video ma kay makasweldo ta ay pareha na ta dani kami doon mama wag sweldo sa Mayo man karon aning kamutan lagi na makasweldo paning kamot dala paning tiil ako tag 25 minutes usay moabot og 32 sana lagi taman taas na kay gani na nga video
Murag sa kong tanaw, murag taas na kayo. Pukang mama bitaw video guys. Mabot og 1 hour. 1 hour yung video ni mother. Pero lagi, dahan kayo dito nun. Mabot ang 1 hour na yung video mama. Dahan kayo edito. Kailangan pa na ito kunon editon. Kaya naisahin niya nga mag-video siya nga biyaan na nakaunang kamera ng Laban Japan. Ano to sa karsada guys. Ano pa nagpakitang init pero nagdala makog payong na ano. Payong ta guys, payong. Surisis daw ang tamban. Tamban. Mag-shortcut ako guys sa simbahan ako adi. Hi guys, good morning. Natabo na ako sa ni Mader. So, magbambam daw ni sila guys. Ang yang cellphone, ako ang kalingawan og edit. Ano lang? Punta na kumimili na. Ibang mo sayang mo yung supil. Usa na supil? Ag video man daw siya guys. Nya. Dalahon yung cellphone nan saan man ako pag-edit kaya magdalahon. So, ato na lang ni kalingawan og edit aron pagkaon niya ma-save. Nakaabot dito naka-video pa siya. So, emergency sentigit to na. Naglingkod sa palkata, naglingkod sa kuan. Kato si Mimi guys, ipabalunan ko to kanon. Muli ito la papa. Mara sila duha guys, sa bagada na ilang ipaabot. Ay, Wala na siya yang day nagubat. wala na. O, sentinday, nag-march po na siya. Candidate number 1. Dang dang. Nagpayong di ay kinsa di ay na. Ag unsa ta dito Mercy? Agbambam ta. Mangasay ni guys kay ginbitar man mi di padong padito sila yung kuminoy. Unsay pangasay? Unsay pangasay? Uang, wata kanya kinabigo pa siya. Yan ni puhon sa iya ni Luna. Candidate number 1. Wow! Nung saday ka. Ate Zezat, di naman gigakapilo ni mama kay 3 sister ako no. 3 sister. Di naman gigakapilo kapilon tiya. Ata 3 sister. Kalingawan na to nag-edit guys kay aron ma-save na ni aron pag kuan i-upload ko ni kadali ito yung ate na yan usap ng signal dito yun sa kami ba? Hindi Puro na upat, ang pinsa, duha tulo, tulo ubos. Kaya ko yung ito. ha? Ako yung mapatagin sa Mercy ra Ha, bahala ka diya. Dali ra ko. Ayo, gipalupad ra yan ha. Tuwas daw, gitaay ra ba da? Di po dito ra yan. Kana lagi. dito ka tangkira yan sakay Ang kinga pagtukom na to habog ko diha. Ayo lang kay balik kayo. Wala na. O, sige ka na. Hinahinay ra ra yan. una Bilin sila guys. nagapangit sa mga tapulan Ila bayad sa kuan diha. Ayan ka. Barangay clearance. barangay clearance 150 Asa na ka Ata niya trabaho yan? 150. 50 bitaw Ha? amo ka trabaho day Migil. saan sa man Sorry, dito mo. suri-suri niya ang galas barangay Ah, clearance likod ko. Kuan kada ari apply ta. Asa na ka trabaho yan?
Miguel. Ha? Miguel. San Miguel? Miguel. San Miguel? Tiga tidak danlog mo Ryan. Danlog lagi. Palupan na. Ha? Natay na ulang ko di. Ano naugay daw? Nalas ako kay Ryan. Hala. Aman. Yeah, words. Buting gawas gid ay. Di gani kita ko kung mata. Gawa rin mo matating. Gani kita ko kung mata guys. Okay, ayun kita git. Awad to bitaw tong kita gapon may galas nga hapit nun minamumo kay naka-break si Alan og kalit. Tumubi tagay. Saraging dalan. Dili day ko ang gisakyan nila. Eh, Tigbong. ay ikaw ko lang kinap. Ngawi ko ay ang gilak. Nakalikat ka. Oh, tapos gilan lang. Pila man. Sa may magilukat day. Ano nga pulis. Pwede tagaan kag police clearance nung wa ka nagunag barangay. No, hindi. Ha? Amo nga naglukat og police clearance. Balingasan. Balingasan. Oh, na may pag sa balingasan gamang karon ang kon, lukat ka sa Balingasa kog hingog na gani, wala na balingon karon. pwede ang balingasan talisayan. Buang dia des kalisayan kanay. Na di Wala na. Wala na talisayan og balingon. Pero man ilang di priority nga maglupat. Abot na mi guys. Diretso ta kusina guys. Ayun, ay bata diyo. Kinsa na bata diyo. Ayo. May tao. dali. Kinsay tao dia. Hala. Bless Dia. Asay mo mama? Tugong man. Amo pa sila kauli day? Dagkot. Oh, 5 miloy guys. dugang nito po. Muni atong igsoon nga gwapo. Ha? Baligya ko. Tin, manok. Insa kaduga ito mirsig amo ipalitan doy. Ana na may tulog bok, insa tulog ka bok 200. Oh, kana sige. Dira. Maglapos ako yung tila ni Ate Mayamia. I-upload ko ni. Kaya pamansad. O pamansay kaon. O pa ko na kaon guys. Tapos ako yung ate guys ha. Kaya upload ako na yung video ni Mother kay. So pag di siya makabidyo ng sounds la ba dito. Abot na ko yung Ate Mayamia guys daw. Ako lang gi-voice over kaya na sounds kusog kay sa ilang kuan. Silingan daw na si Mio, nagsugat si Mio oh. Nagkiat-kiat si Mio. Kuha ni ate kaya nakagawas man, nakakaon og hugaw. Ayan si Putot. Ayan si Daddy Sherwin. Na-hangover na siya guys kaya hubog ko na gabi eh. So natanawa hayad na hayad oh. Walang kamalay-malay. Me guys. Oh, sige na. Asa mo to sila? Mga on. Ay, ikaw, wadi ang gabay ta. Ano to? Kamay pa, butang nga lang to sila dito. Butungin lang to sila. Oo. Pangaon to, guys. Ate! Ate, tini, naunsa ka ba? Mama, wala man mama. Tuwa sila dito. Ah, dididit yan. Tuwa pa dito. Dong, alin na dong. Imon ayaw. Dali na. Dali na mo. Dali na dyan. Hi guys. Dali na mo, pangaon na ta. Ano na ta guys? Maniod to. Si po gini. Ang adini, ang kamera, pag may kusina na yun. Pas. Sila dito ba? Ha?
Sila dito. Kauna na, kauna. Mga ko guys. Si Mercy, punset si Mercy. Punset, oy. Dili pa lahi. Yun nakabuka na to baba. Na, dito sila dungo-dungo guys, oh. Awas Mercy. Mga ko guys. Mercy. Sobo, ini sa Cagayan, may sobo. Galagarap daw guys. Galagarap. Kita na mo. Mama. Yaon sa guys. Ato sa lulitan may. Ano guys? Kain na sila guys. Ano guys? Kauna na guys, oh. Kuha sa tuwan gamay. Kauna. Kaon na mo rin. Ilaw kang kaon. Naman ang nanuan. Hindi na pagano. Ang kamera sa 2, 3, 4, 5. Pagkabot sa kusina na po yung kamera. Ate. Nilakaw na. Sayang kan ba na hilaw? Daghan na ba na? Daghan na pa kay gilungag na hilaw. Guys, kaon tayo guys. Nagbo medyo ni guys. Ako naman sa tubo. Ano niya po na? Lechon ka. Kasi gawa makilechon nito. Lechon. Ito ko dito luloy. Bata na kasawa na yun. Abanan niya yun. Karon to taloy. Hagan ako man. Ano pa yun to? May yung lechon, wala niya na dito. Wala dyan na kaon kay may lechon. Yan, dahil wala na to. Pero paano man lechon kawali? Ano na? Kayo sa likod pababaha. Pagbanao mo na lang na ila. Pero na to ya po. Pero dito ako ang to daw. Ano daw. Aw ako na kay kiluhin ako magkanon. Na mo na to diyan di mo diyan guys. Ano na to daw. Kan di ano yang nanuan? Anak. Diba? Pwede nito ilan to ka luto. Ha? Pwede ilan to ka luto. Nilukat mo ni diyan daan. Sa pamakaw ka. Raya no. Agak kulit na mabalik ng siguro. Na parihara. Ang gilalam dai. Bing! Tagpuan sa kanang bing. Ano beng? Sige. Ano mama? Tugawas. Ano to? Isa na sa inyong anak. Wala tumig. Hinday. Hatay mo lagi na isa hubog na. Kabuwag. Ampo na lalwa. Ha? Huwag mo sila kay bantang na utang. Kung madayo na sila dito sa Kalayan, kay uban man na sila kay malaan. Ano lang sila sa kanila na lang.
Kapalo lagi na sa duha lagi na yun sila sa mga mag-asawa. Bihon. Jen. Pagkaulot ang sinirian ka ako. Oh. Wala ko diyo sa ba? Sinirian. Ah, sa ba na sinirian? Nama dahil na. Tagay. Nasi Dudong Arging Dani o si Izzy. Magi mo. Siguro silang duha. Shopping ini dito. Manatagkaon guys. Uy, Dani mo. Wow, naday pang pahilis guys. Naras kandid. Uy. Hi guys, manguli na mi guys. Hi guys. Una ko pag-uli. Kay nang hits ko motor ni Ryan. Si mama to nang maglay sa Mercedes in Pinday. Ako nagsakay ko. Hi guys, good morning. Mag-ready ta sa ilang balon guys. Okay. Pudso na. Kang ala na guys, na yung balunan. Kalam lang pod na. So. Ang ilang sudan kuan. Nagluto ko sa atay gabi sa manok nya. Adobo. Butangan na din ako itlog pagkabuntag nga nilungag. Muni lang sudan karon sa pamahaw pod. Ilang sudan sa pamahaw ug paniud to dala na. Ang alan. Ang alan. Ang iglok. Ilubong rana guys, ilubong. Ang taklob. Ang lang-lang. Sabaw na yun eh. Ito eh. Ang lang-lang. Ang lang-lang. Lang-lang na yun. Ini ilang balon guys. Kani silang lang ug udto palit mo siya sudan. Pachek sabaw. Para initan o yan. Ano dyan? Siguro mo mapanis na. Sabaw na yung sabaw man sa adobo may makanag sabaw nga nilauya nga di man. Nagsinagkatakla. Pag ilis na bing. I-drop pa kanila dito bing.
Sidra. Kaon pa dani ko. Kaon gani, lisod pag di ka magkaon. Ano ka? Kaon na gan, ay pag inis gani. Sige na, pagkaon na gani. Lapos sanit na. Ayun na ako. Giridi. Nara to sa mong. Pataklob ni Alan guys. Ada burung cangor. Hmm? Ada burung. Yeah. Ada lagi bukan bicara nai. Ayaw talaga sudsulupin na. Ay, napakilabot na na. Pasagdi na na siya dana. Ang pagkaon na sa inyo. Amai. Satu dah. Ito ba yun? Kaon na na. Ato na videos mimi guys. Kawa ka na sa nina. Status sa tuwalya. Hah? Joko bicara. Sige na, kaon na. Kaya panitaan ta sa nina. Ano na si Relona guys. Itlog o atay sa manok ang iyang sudan. Kaon na si Alan guys. Si Relona man na siya kaon. Nagtanaw na siya tanggol guys. Before tanaw na siya tanggol, nagkaon. Di na siya kataranta kay doon naman yung adyutihan. Si ate rin nabitbit si mong tumbler. Gawi ako fruit hugaw kito gapon. Ayaw saan niya di mo tilme. Ipakawa ni mo tilme. Bye-bye. Bye-bye, Rolling. Hi guys. Sayo kayong ulan guys. Oh. Lasais pa nag-ulan na. May gani kinakalakaw na sila. Sayo kayong ulan. Nabughat ang timpo. Gahapon, kulom-kulom. Pero karon nag-ulan gid oh. Kanalingon pa ko silang. Hapon, ako nakatalig sa hapon. Nadaghan na po kay sagbot oh. Hapon po kas buntag na nilhig pero daghan kay sagbot. Sabi ito. Daghan kayong salamat sa inyong tanan-tanan guys. Love you all. God bless to all. Bye. Shout out sa tanan.